Alipampang nagpamibang sa ilang katampison, nagpasundin sa ilang katahuman. O ang kinaiyahan sa Diyos nagpadala, iyang ngalan takos pagkadaigon. Mga isda na naglumpat sa tumangkalipay, mga balut na naglumpat nga sa ay balunan, nagpakita sa ilang kinayahan. Sa Diyos nagpadaya, iyang ngalan takos pagkadaigon. Ang kinayahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayin. Aron ikaw ako magadayin. Aron ikaw ako at kumang inusara ang nagway ka kung tanawin walay problema. Apan baka kung iya'y pana kay napupos na sa sala o nagandoy nga dunay makapala.
ako'y batiw. Sa Diyos ikaw giligo, sa pag-alaga dapat tayo. Maangkol ang kalipay na lulun, ayawan ang pagsalim sa saan sa lupa.
Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga ating Panginoon. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kalawasan, magahatag kanatog makasayuran, mga pagtulunan nga nagkasukad sa balang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan na mo nga naa sa kaytas-an sa mga langit. Nini nga kagabyon o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo tungod sa paglugway nimo sa among tagsa-tagsa kamahinuluman nga kinabuhi. Nining taknaa, naghangyo kami o Dios nga samtang kami karon magatuon na usab niining imong mga balaang pulong, tuguti nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa ka namo. Aron ang imong mga pulong among masabtan o maaplikar sa among kinabuhi o makahimo kami sa pagkinabuhi, subay sa imong kaubuton samtang kaming tanan nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Naghangyo kami nga matag usa namo imong tabangan sa pag-andam sa among kinabuhi. Gaydi kami kanunay, nining gabiyo na among giampo o Dios tungod kay duna kay mga kaanakan, mga nagpaminawan, nga dunay magiantos sa ilang mga lawas, na mga balatian sa lawas, ang uban na ay mga maintenance, mga tambal nga ginainom, tungod kay ikaw man ang Dios nga among gisaligan, among gialagaran, usa ka gamhanan nga Dios, tuguti nga imong paghikapon ang matag-usa namo kapanglawas. Tangtanga among kanalaing mga gipangbatyag, mga sakit, mabatnan unta namo ang maayong paglawas samtang nagpaabot kami sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Duna say uban nga dunay giantos nga mga problema sa panimalay o mga family problem, naghangyo kami kanimo hinaot pa ikaw magahatag og mga kasulbaran ni anang tanan. Nagalaom kami nga ikaw magpaminaw sa mga pagampo, kining tanan among gitugyan, gisalig nga madawat, sa ngalan ni Ginoos nga among manluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan karon, atong tanan nga mga nag-follow sa atong programa, atong tanan nga mga viewers, asa mo mong dapita ni ini nga hapuna, or hapon pa man kay wa pa magyud mongit-ngit, asa mo dapitan na himutang ni ama mo sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Amo kamo gina-welcome mahigala. Unya mahigala sa nato nga naglantaw karon sa kanilaing bahin sa kalibutan. Kutob sa naminaw ug asa mo na himutang nin taknaa. Welcome kamo higala nining tulumanon sa Jesus is our hope. Unya pwede na mo maka hinay-hinay dia og message no, padala og mga mensahe diri sa ato nga programa, diri sa atong comment section mga higala, aron sa di madugay karong taon-taon ato ning tagdon pangbasahon ta ni inyong mga importanteng mga mensahe. O niya sa gihapon pwede nga maka-text mo sa amo nga mga number ni Brother John nga among ginahatag kanunay kaninyo, o pwede diri sa ako nga messenger mga higala. So ipadangat diri inyong mga mensahe. O kung naman pananglitan mo yung mga importanteng pangutana, mga pulong sa Ginoo or follow-up baka tungod kay wa kay ni maklaro, wa kay ni masabti, so makahimo mo sa pag-follow-up aron atong matagaan og dugang pagpatin-aw mga higala aron sa ingon niana atong masabtan ang mga pulong sa Ginoo. Subliyon ako ang tanan ato nga gina-welcome karong gabi na. Welcome tanan, unya ako sang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa mga pagpangumusta nga na ninyo o pagbasa sa mga mensahe nga naasad sa iyang cellphone. Brother John. Okay, dagang kayo nga salamat Brother Libe. Well, mga higala, sorry gyud kayo nga medyo na latag mga pipila lamang ka mga gutlo tungod man sa mga kuanggod kakulian niya. Labi na nga medyo nagka-traffic pod kay doon na lagi mga piyesta unya usahay mas standby ta
So welcome mong tanan dinhi sa ato nga programa. Anya salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagsunod dinhi sa ato nga program. Okay. Ato ning basahon kuya mamalihog lang unta mi kung pwede ra imo mi mabisita in any Sabbath aning August. Salamat kuya. Okay, sorry gyud kaayo kay ang akong August fully booked na gyud, sirado na, no? Ang ako nga kuan, ang ako ang kuan sa August. Unya sa September na ay usa. Unya sa November na ay duha. Ang sa December mo'y wala na. So sorry gyud kaayo. Hinoon tingali kung dunay mga changes kay usual na magay mga kausaban sa schedule, labi na mag-invite ang uban unya na ay gihulat nila nga mga kadugo maabot kis gawas o dinapita gikan unya gusto nila nga makabisita itay gabot unya dunay mga changes pod sa ilang gipaabot tungod sa travel. Mo na ang usahay ang ako ang schedule makancel o kon ma-extend pero dili kaayo na inunta permanente panagsa lang pero pila na kabisis nangyari na. So thank you so much again sa mga nagpakisayod lang og sa nakigistorya kaganina itong mga hamtong sorry gyud uban god mo ingon man lang in town ang mga may pangidaruna nga wala gyud mi anang cellphone kay di mi kamao niya makakuan lamig panagsa kun ang among apo naa pero usahay lagi dili sad mi makatan-aw kay ang among apo nag-eskwela na importanteng mga assignment hulat lang gyud mi sa radyo. So sagdi lang from time to time ay tugot raga na sa Ginoo nga mo back to normal ta. Well si kinini ang Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas mayo sad siguro Brother Libby nga imo diha malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugara nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So atong ipahinomdom sa gihapon alang sa atong mga viewers, mga followers sa ato nga programa. So palihog higala ato na pong i-share no ang ato nga programa nga to sa ato mga friend para nga maka tabang puntas buhat si Ginoo sa pagmantala sa maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang nakita natong mga mensahe ni sa screen. Okay, ni si Ma'am Gay Charis Lopez, mayong gabi sa tanan. So good evening ninyo ma'am. Ang gabi diha maninay, salamat sa pag-view. Niya po si Mads Merlin Darder, salamat po sa pag-pray Mads. Niya po si Brother Jojo Kayon, salamat po sa pag-pray. Niya po si Mami Ann Fuentes, mayong gabi Brother Libby o Brother John o sa tanan nga naminaw ang Ginoo magauban kanatong tanan. Okay, may gabi sab nimo diha Mami Ann diha sa Norway. Salamat nga gitagaan ginimo og higayon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sayod mi nga lahi ang attitude sa mga taong naa na diha kaysa diri sa Pilipinas. Kay andinha magod manghinayang sa mga oras nga mulabay nga way mga kabuluhan pero diri sa Pilipinas mo trabaho og 2 ka oras mag-standby mag-4 o 5 ka oras. Na sa inyong kabisi diha salamat gyud nga inyong gitagaag higayon ang Ginoo, no? Time will come wa na tay madungog ug mabati nga magsulti sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Now this is the right time nga atong kalag patambuko na to sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Thank you so much Mami Ann. May gabi sa inyong tanan dinha sa nasod sa Norway. Okay, niasad si Brother Neil Guarin. Salamat po sa paglab ug pag-pray. Ato po nakita si Remarv Jen Espirito Dabukol. Good PM, Brad. Mga Brad, shout out Dabukol and Espirito family. God bless kanatong tanan. So, God bless also, no? Remarv Jen. Okay niya po si Tato Eliada Sotilo.
Ato ning tanaw na good PM Brad Lib ug Brad John lanog na pod taron diri sa Kanuntog, Ormoc City. Mayong pagpaminaw sa akong mga silingan diri. Sila si Joey og Cyrene og Titing og Lovely Andrea, Romeo Danilo og sa tanan na lang nga naminaw, di lang nako nganlan tanan kay daghan ras og sa ako na lang mga Bible student og kang Ate Banje og sa iyang bana nga usa sa akong Bible student. Salamat sa pagbasa mga brother. Akong ipaampo nga adunay kalampusan sa buluhaton diri sa Kanuntog Church o God bless you ninyong duha diha sa walay hunong nga pagmensahe sa kahanginan. Salamat. So good evening Brother Tato. Welcome no og sa tanan nato diha mga listeners sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Okay, niapod si Arimar Jen Espirito. Salamat sa pag-send og mga kamot nagpray og paglab sa ato nga program. Niya po si Christy Lyon. Salamat po sa paglab og pagpray. Niya sad si Brother Jerry Nailon. Salamat po sa paglab og pagpray. Niya ato pong nakita ang atong katimbang dinhi sa atong programa, ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na ta mga brad. Mayong gabi ninyo. So mayong gabi niyo di mga sir. Atong buutan nga station manager o atong CEO nga maogi mag-open diya sa ato sa nga programa. So thank you kayo. O niya mga higala na to diyang naminaw sa Riverside FM. Kutob sa naabot sa labyog sa Riverside FM. Kamong tanan, welcome na mo dinis tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay na po si Remarv Jen Espirito. Shout out Burgos SDA Church sa Bohol. In Bohol. So sa Bohol di ano no? Burgos SDA Church in Bohol. Kanis Remarv Jen Espirito da Bukol. So may gabi. Niya amin. Niya po si Lynn Briguli. Mayong hapon Kuya John o Kuya Libby. Ang amping mo kanunay sa inyong pagbiyahe. Salamat kay Sterling no? Briguli. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. O mayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Nilo o sa imong family. Niya po si Rosavilla Andales. Mayong gabi ninyong tanan diha sa station. So good evening Sister Rosavilla Andales. Niya po nakita din si Nova Jen Estrada Ihara. Salamat po sa pag-pray o pag-love Sister Nova Jen. Niya po si Sister Anita Cabalona Clavis, ang wife ni sa akong brother. Good evening. We are watching in Cebu City with Bro Lising. Di ay si Parilising. Diya, may gabi ni mo, Bro Lising. Bro Lising, Sister Vice, Sister Lisa, her husband Archie, og sa parents ni Archie Humantok, Janje, og Celia. Salamat kayo na doon di ang mga family. So good evening ninyo. Niya may pagpaminaw sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Niya po si Rosavilla Andales, Brother Libby, o Brother John. Okay. Niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister Ila. Niya ato ning ipuli una ang pikas nga monitor higala. Ato ning tagdon kining mga nag-send og heart or nag-love sa ato nga program o kining mga nag-like sa ato nga programa. Arita una sa mga nag-send og heart. Niya sila Linabog Monchadora Nas. So may gabi ni Modong. Niya po Jenny Rama Fermin, Ronaldo Bragat,
Brother Ronilo Itang, Mian Fuentes, Jojo Kaayon, Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr., Gay Charis Lopez, Milideth Branchela Fuentes, Rosalyn Mainit, Toki Gakoriba, Nuna Hani Monterde Punay, Bibi Mihia J.S., Emilda Osabil Boratso, Eila Lipalam, Nova Jean Estrada Ihara, Remarv Jean Espirito da Bukol, Ayan Kevin Dorotan, Lane Bregule, Patri Jem Colastri, Elmudam Flores, Chel Notario Aragon, PB Pasiol, Nel Guarin, Ninfa Villacasten, Edelberto Rina Sumalinog, Dilaw Pagats Juan, Luel Nodalo Estrera. So muna ato mga nakita nga sa pagkakaroon nga naglab o niya dirita sa mga naglike mga higala niya si Brother Eleuterio Lagarisa, Anita Cabaluna Claves, Basilio Tero Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, Mary Grace Mungkada Mainit, Tomailo Linad Oway, Rol Soto Tams, Maki Coro, Erwin Juanes, Gloria Apatan, Delma Pilayo Ando, Vina Kamay og Aniceto Preselias. O niya po si Erwin Juanes, mayong gabi sa inyong tanan from Iusan, Almeria, Biliran. Okay, dali ta higala sa ato nga messenger, ato ning tan-awon. Okay, ato nakita din si Sister Sara Katampatan. Ano niya po si Sensor Somalinog. Ano niya po si Brother Basilio Notarion Jr. Ano ato po nakita din si Rolls Soto Tams. O niya na siya mensahe, maayong gabi Brad Libby o Brad Jones. So good evening Brother Rolls Soto Tams. O niya po si Brother Jojo Kaayon. So good evening Brother Jojo. O niya po si Nicky Somalinog, Gina Gunilamos Larisma. O niya po si Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn. Niya po si Navigator Flores. Salamat po kayo sa always yun mo sir nga pagsunod sa atong programa. O niya po si Brother John Lubitania. O niya yung mensahe, mayong gabi ninyo Brother Libby o Brother John. Bro, wala okay, wala pa yun naabot ang transmitter Brother John, no? Basi kung magmaon na lang ito, maabot ang paghuman naman og trabaho sa mga Gus Manila ang pagpadaan naman andres sa ato nga andres sa station. Okay, ni po si Jenny Rama Fermin, si Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Niya po si Sister Elsa Olmo Alicos. Niya po si Sister Emelda Galiares. So, niya po si Jimar Colis Gabaton. Okay, muna ato nakita din niya po si Belinda Lohira Tirana. Niya sad si Brother Ronilo Itang. Okay, no? Muna ato manakita din higala sa ato nga messenger. So, makahimog yapon mo sa pag-send og mga messages kaya aron atong tagdon og atong basahon dinhi sa ato nga programa. Okay, sa pagpadensonan higala, adto ta sa pagtubag sa pangutana. So atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga maoy entertainon karong gabi na Brother John. Okay, dagang kayong salamat Brother Libby. Adto taan ni ang kuan adto taan ning pangutana ning Nina. Nina Misa. Okay, dagang salamat Nina Misa sa imuhang gipadala diring pangutana, no?
Sir, sige ko og paminaw sa inyo ha. Unya naabtan ko sa akong angkol. Dugay na siyang sige og agni sa akong giingnan og mobalhin ko og relihiyon anhi aning akong gipaminawan. Ingon siya tuo man ka ana nga ang mga Sabbath keeper man mo ay nagpatay kang Kristo. Tinuod na, sir. Salamat, si Nina Misane. Okay, daghang kaayong salamat, Sister Nina Misa. Unya, karon pa lang ako kang gi-congratulate na daan sa nahimo nimong desisyon. Dugay ra ang imong angkol, I don't know kung unsay relihiyon pod sa imong angkol, dugay ra ang sigig agni nimo. Unya, imong giingnan nga og mobalhin man kog relihiyon anhi aning akong gipamatian. Og niingon ang imong angkol nga ang mga Sabbath keeper mao'y nagpatay sa atong Ginoong Hesukristo. Tinuod na, sir. Nina Misa ni. Okay. Daghang kaayong salamat, Sister Nina Misa. Gikalipay namo ang imong pangutana nga nag-abot diri and hope nga sa mga naminaw karon mahatagan kini og pagpamalandong unya makakuha mo og leksyon sa kinabuhi. Okay, may tungod anang gisulti sa imong angkol nga Sabbath keeper ang nagpatay kang Kristo. Tinuod na kay sa panahon ni Kristo wala pa manggoy Sunday keeper, pulos pa mga Sabbath keeper ang mga tao sa una. Tandaan nato na. Pero nagkinahanglan ka og lalom lapad. Dako nga pagpakisusi og pagsabot mahitungod aning bahina kay kinigong mga puntuha ila maning inunta i-issue. Ilang kumbensihon ang hunahuna sa kadaghanan nga ang mga Sabbath keeper mo may nagpatay kang Kristo, kining punduka sa Seventh-day Adventist, ilang pasanginlan nga mo'y nagpatay. Balikon ko sa panahon ni Kristo, bisan pas panahon sa mga apostoles, wala pa'y mga Sunday keeper. Ang mga tao kaniadto pulos pa mga Sabbath keeper. Walay nagbantay pa og Biyernes. Wala nga ang Islam. Biyernes man ang ila. Ipapahulay. Unya, ang mga Hudiyo, ilang bahin-bahinon ba nga nagbantay sila og ikapito Sabado, unya ang mga Kristiyano kuno Domingo. Kana dili gina insakto. Pero kining kwarta manggod nga fake, mura pod og tinuod nga kwarta nga og dili ka makabantay, malimbungan ka. Mausab ni kung kaninang mga puntuha ilahang sugdan gani sa pagpabati des inyo, mura gyud pod og tinuod. Ang tinuod nga pagkasulti sa mga panahon ni Kristo, balikon ko, wala pa'y nagbantay og adlawng Domingo, ingon nga kini igpapahulay. Wala pa. Unya, ilang kuan po dayon, gidivert po dayon, nga kininang Domingo, igpapahulay kun maunay pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sakto man na, nga ang adlawng Domingo diha na banhaw ang atong Ginoo. Pero gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, taas og dugay pang mga panahon, daghan pang mga katuigan, usa pa, dunanay nagbantay og Domingo. Sa Daniel Kapitulo 7, versikulo 25, gitagna nga dunay tao nga maghuna-huna sa pag-usab sa mga panahon o katunga sa panahon o uniha og sa kasuguan sa Dios. So gitagna ng daan nga ang kasuguan sa Dios usbon. Og unya kini nga mga pagtagna duol pa sa 2,000 ka mga tuig usa pa pod na tuman. Kay sa Marso 7, tuig 321, si Constantino the Great na kumberter siya sa Christian Rome. Usa ni kataong pagano. Unya nahibaw ta nga ang mga pagano
bisag kinsa bisan unsa lay ilang ilhon nga Dios kining mga pagano. Pero ang pinakadako gyud nga Dios nga ilang gituhuan ang adlaw ug bulan, nga ang adlaw gitawag na nila og Sun God Ra ug ang bulan gitawag lang Moon God Ra. Karon sa unang mga panahon ang mga pagano igsidlak sa adlaw mo atubang gina sa sidlakan, moingon sila, "Oh my Lord, my Lord, my God." Naitabo nga kining paganong Constantino na converter sa Christian Rome, pero ang pagan practices wala niya isalindot, wala niya isalikway. Kung bagay, gi-adapt niya ang sa Christian, nagpabilin ang sa pagkapagano, hinungdan na himong duha. Og unya sa hinay-hinay gipasulod ni Constantino the Great sa Christian Rome ang pagtulunan sa pagano, og dinhi magsugod nga sila nagbantay na sa adlaw nga Domingo, dili gid na mao sa sinugdanan. Og unya niabot ang panahon sigon sa tagna nga dunay mga paglutos katawhan sa Ginoo sa tuig 538 ngadto sa 1798 diha kutob sa ato pa 1260 ka mga tuig, dunay death decree nga ang dili mo palo og dili mo sunod sa adlawng Domingo patayon. So nakabaton na lang og kagawasan ang mga inunta Sabbath keeper tungod kay pagka 1798 pagka 1798 doon na gitawag og freedom of religion tungod kay si Papa Pio VI gidakop ni General Berger ubos ayang medieval mass ubos sa mando ni Napoleon Bonaparte. Og niining panahon na natagaan na og kagawasan ang mga tao nga dili na gyud sila persekuton sa ilang pagbantay sa adlaw Sabado, ingon nga mo'y sugo sa inyong adlaw igpapahulay. Og tungod niini sa nagkatay ang mga panahon, ang pagtulunan sa Christian gisalindot na sa Christian Rome og ang ilang ilang giadap ang gitawag og pagan practices. Muna kadaghanan karon sa simbahang Katoliko wala gyud masubay sa Biblia o wa gyud motakdo sa Biblia ang ilang kadaghanan gyud mga practices ilang gikanabuhian nga naman kay ang mga pagano nga pagan belief wa na sa Biblia. Mao na nga sa chapter 4 page 98 sa sa libro ni James Cardinal Gibbons nga giuluhan The Faith of Our Fathers, nagsulti nga the Roman Catholic Church is the enemy of the Bible. Karon niya ingon niya na ang kasaysayan. Og unya niadto naging tuig 336 giusab na sa konsilyo sa simbahang Katoliko ang Sabado ngadto sa Domingo. Sila nagyod mo'y nagdeclared. So dinhi atong makita sa The Converged Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gilman ang gisulti dinhi nga matud pa dinhi nga which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Usbon ko ang simbahang Katoliko dili ignorante o inosente sa tinuod nga adlawng igpapahulay. Nahibaw og nasayod sila, pero ipadayon nato. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato mang gibantayan ang Domingo inay sa adlawng Sabado? Gingode, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So ingon ini ang ilang concrete confession nga ilang gibantayan ang Domingo inay sa Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika ang konsilyo sa Laodicea ni adtong tuig 336 nag-usab sa pagkabalaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. And this is the true and concrete confession from the Seventh-day Adventist Church. Unya klaro na karon, why did the Catholic Church substituted Sunday for Saturday? That Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. Adunay duha ka rason ug katarungan ngano nga ilahang gibantayan ang Domingo
tungod kay si Kristo na banhaw sa adlawng Domingo og ang balang Espiritu Santo mikunsad ibabaw sa mga apostoles adlawng Domingo. Kini nga mga punto tinuod ni nga mga bahina. Mao na nga kung maghisgot ka Sabat keeper ba ang mipatay kang Kristo? Yes, kay niadtong panahon na wala pay nagbantay og Domingo, tanan pulos Sabado. Karon, unsa bay mga tungod ba sa adlaw ang issue ba? Tungod ba sa adlaw nga Domingo? O kon ang pagpatay diha sa kang Kristo? No, dili. Unsa may hinungdan o rason? O tungod ba sa adlaw ipapahulay Sabado? Kung atong basahon dinhi sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 26 ngadto sa 33, ingon ni ini katinaw ang gipahayag niya o matud pa ni kuan kay ang mipatay gyud ni Kristo tinuod mga Sabat keeper to, pero wa sila'y pagtuo nga si Kristo Dios kay ang ila tawo ra gyud. Unya dili man nanyo ikapasangil diri sa mga Seventh Day Adventist kay mituo man nga si Kristo Dios. Niya sa 10:26 hanggang 33 ingon si Kristo, apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. So sa panahon ni Kristo dunay mga tao nga dili mutuo niya sa rason nga dili sila kauban sa iyang mga karnero. Yes, karnero nga, pero dili kasali, dili kasama, dili kauban sa karnero ni Kristo. O sa laktod pagkasulti, piki nga pagkakarniro. Ingon ni Kristo, kamo dili mo tuon ako kay di mo kauban sa akong mga karniro. Muna nga gikan iadto hangtod karon sa atong kapanahonan naay mga tao nga dili kauban sa panon o karniro ni Kristo, dili gid na sila mutuo kang Kristo, bisan pa og kapila na makita, mabasa, mapamatudis Biblia si Kristo Dios, dili gid kay ang ilang tuhuan, ang ilang pangulo, ilang labaw. Ang rason nga nung di sila mutuo kay dili sila kauban sa karniro ni Kristo. Ipaday na tugbasa. Ang akong mga karniro na maynaw kanako nakaila ako kanila og sila nakaila kanako og sila nagsunod kanako. Gatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan og dili gayud sila mawala kayo walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Malinaw ang pamatuod ni Kristo nga gikan sa kamot sa akong amahan. Unya naa magaypiki nga doktrina karon o pagtulunan nga ang matuod nga Dios Espiritu walay unod ug walay bukog. Unya karon ni nganong napatunayan man ni Kristo nga ang amahan dunay kamot, ingon ni Kristo walay makaagaw kanila gikan sa akong ang ingo sa kamot sa amahan. Gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan nga wala gay makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. May kamot ang amahan, paano magkaroon ng wala ngano nga walay unod walay bukog. Sunod ni ako ako og ang amahan usa lamang. Usa lamang. Mo gipamulong ni Kristo ako ug ang amahan usa lamang. Unya kung imong basahon dinhi sa 17:11 sa Juan nag-ingon dinhi matud pa karon mo balik na ako diha kanimo ug dili na ako magpuyo niini nga kalibutan. Apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako bantay kini nga mga tao aron silang tanan mahiusa sama nga at ikaw ug ako usa lang. Mo ni ang gihisgutan sumalinaw. So ipadayon tog basa ingos Kristo akong amahan usara. Unya nag-ingo dinhi kun atong padayunan sa kanana ang 31 ingo dinhi. Pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuon niya. Apan miingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita og og gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa niining akong mga gipangbuhat nga mahimong hinungdan nga inyo akong batuon? Gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mubato kanimo tungod sa maayo nga buhat kun dili tungod sa imong gisulti batok sa Dios. No? Kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Mo nay rason nganong ilang gipatay si Kristo. Dili tungod kay sa adlawng Sabat, Sabado,
Pero yes, nagbantay tong Sabado kay wa pa man lagi nagbantay og Domingo. Ang rason nga nung gipatay nila si Kristo, ingon sila di man kanamo batuon tungod sa pagbuhat timog maayo, kundi batuon kanamo amo kang patyon pinaagi sa imong pagpasipala batok sa Dios. Kay ikaw nag-ingon ka nga Dios ka nga tao karaman unta. Sa rason, dili tungod sa igpapahulay kundi kay si Kristo miingon nga siya Dios. Mao na ang gihisgutan diha. Mao na nga kantong mga tawo na ang mipatay kang Kristo, Sabat keeper man, pero dili ang isyu Sabat ang rason sa pagpatay. Ang rason pagpatay nila kang Kristo tungod kay si Kristo miingon nga siya Dios. Unya kay niingon man siya nga Dios nga tao raman unta, sumao na ning panahon na. Di ba? Kuyaw kaayo no. Ang tao nga ilang pangulo anghel, pero si Kristo tao. Asa may taas ug antas, ang anghel o ang tao? Okay, Sister Nina Misa, salamat kayo sa imong pangutana, paluapan ni. No? Kay ang imong pong angkol hinon ani, imo ra man nag-forward nga report, ang imo ra angkol ani, anya ugwa pa gani ka makuntinto sa mga butang nga imong nadungog ug nabati ron anytime, any day, any hour. Pwede ka nga makapalo-up o makapangutana dinhi. Subaya ang mga number nga among gihatag kay wa mi mag-ilis-ilis og number. God bless you Nina Miza, iban sa imong pamilya og si Brother Libby maghatag dugang pagpatina o pagpasabot ni ining bahina. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon makadiyot na mga nahidugang mensahe. Okay, ni si Brother Enting Mahait, maayong gabi ninyo Brother John o Brother Libby. God bless ninyo. Okay, daghang salamat sa pag-view Brother Enting. Kini sila Brother Libby, busy masagi po ni sila magsuuna, no? Kugihan kay ni sila mangwali-wali mag-crusade, no? Nya nang ilang palibot nga lugar, ila na ginang napatuyok na pinaagis mga crusade, pero dili ni sila mapulan, magsawa. Unya di mabugnaw para sa buwas Ginoo, continuous yun gininaan ni sila yung mga inunta commitments Ginoo nga mintras baskog pa ilang lawas, mintras buhi pa sila, mutabang sila sa bulhaton sa Ginoo. Munang kanunay silang nagwali sa ilang mga sa ilang small group. So salamat Brother Inting. Kumusta mo tanan diha? Kumusta sad ni Madam Alma diha? Kamong tanan, kumusta mo tanan diha? Okay niya po si Erwin Juanes. Mayong gabi sa inyong tanan from Iusan, Almeria, Biliran. Okay. Niya po si Meliod Silasol. Salamat sa paglab o pagpray. O niya po si Dong Bob Rituya. Mayong gabi sa tanang listeners o viewers og ninyo Dong John og Dong Libby. So good evening Dong Bob. May gabi Dong. Salamat sa imo kanunay panood sa atong program. Okay na po si Mami Ann Fuentes, klaro kaayo ang tubag ni Brad John. Thank you, ma'am. Okay, ato ning tanaw ning pikas alang sa mga nahidugang nagtan-aw sa programa, mga naglab, ato ning tanawon okay. Niya si Brother Roger Noval de los Santos. Anya niya po si Welski ML. Anya ato ning tanaw sunahan pagyod. Niya po si Jofel Broniula. Ay, ma'am. Heto Miralias. May gabi dia, ma'am. Kumusta ang imong baby, ma'am? Newborn baby. Thank you sa pagbiyo. Sa busy pero may time pagyod ka. Niya po si Judian Hista Abalye. Edwin Escario. Anya Esther Gloria Pereira sa Toledo ni. Anya niya po si okay. Muna atong mga nakita, niya po si Brother Jedel Peritos. Brother Jedel, thank you sa pagbiyo niya. Salamat sa imong paghatod sa haplas, ha? Niya, makainom na sad gyud pod og ice water imong igsuon ani. Madeline Kaindog Kaskeho. Niya po Sister Jolita Tagalog. Sister Jolita, may gabi ni mo. Ay, nanay. Maayong gabi ini mo diha, nanay. Ano sana magyug ka, na-miss nagig ka dire nila ni Sister Bilin Hista ug sana makaigsunan dire sa Kamansilis Church. Thank you, nay, sa imong pagbiyo sa atong program.
O niya po si Chel Notario Aragon, niya Sister Phoebe Pasiol. Okay, niya po si Delberto Rina Sumalinog. Niya arita sa Pikas Mahigala sa mga kahigalaan nato nga nag-like sa ato nga programa. Ato ning i-acknowledge food. Okay, nakita nato din si Sister Vina Kamay diha sa Compostela. Anya ato pong nakita din si Brother Abraham Dehito Senior. Ay, may salamat sa pag-view ni mo, Brain. Kumusta ni mo diha? God bless. Okay niya po, atong brother, si Brother Junior Nueva Claves, ni Antonio Itorma, Carlota Nicol, niya po si Maki Kuro. Okay, muna yung mga nahidugang nag-like, mahigala. Niya dirita sa ato nga messenger, ato ni Tanahon, makadiyot. Niya sa ato mga silingan sa Mabuli, sila si Sister Edelia, niya Sister Vanessa. So, maing gabi nun nito, ato mga silingan di agad nagtanaw. Niya po si Abner Dwalio. Salamat po kayo, Brother Abner. Niya po si Retired Scout Ranger Senior, Sir Asagani Aratia. O niya po si Sister JJ or Gaymari Kalapuan. Thank you kayo niya mga Kadwawan Adventist members nga nagtanaw po karon. Welcome sa ato nga programa. Okay, giyon sa to Brother John paghanay ang pangutana. Okay, ang kini magod siya marag confession mo sa dingiya, Brother Libby, kay lagi dugay ra ni siya nga naminaw sa atong programa. Naabot ang iyang angkol nga dugay ra gid na nag-agni sa iya, pero iyang giingnan nga ug mobalhin man gani ko og relihiyon kini ang akong gipamatian. Unya miingon nga ang mga Sabbath keeper mo'y nagpatay kang Kristo. Nina misa ni. Okay, salamat no. Yung actually basaw niya sa Rimar Zin, Espiritu na Bukol. Shout out to the Aiko sa Patag 7th Day Adventist Church, Anciano Family, and Muraka Guevara Family. Okay nga po si Arnel Makabakyaw. Mayong gabi, Brad. Shout out ko sa mga kaigsunan sa Libtong Church, labi na sa inyong mga suki na tigpaminawan ari sa Libtong, Brad. Salamat. Okay, salamat po kayo, no? So, salamat po sa pangutana nga ipadangat din sa atong programa. Yan ha siya usap ko niya itong Ayang angkol. Nga nagkuan abdan siya lagi nga kuan abdan siya nga naminaw sa atong program. Nya dugay na ning iyang angkol sigig Agnes aya mot unsa sa relihiyon niya angkol, pero iyang giingnan nga og mobalhin man ko og relihiyon o kini na lang akong gipamatian. Okay, daghang salamat no. Salamat kaayo sa Mauto nga niingon iyang angkol nga mga Sabbath keeper ang nagpatay kang Kristo. motoy kanang kwasi ang angkol nga ang Sabbath keepers what pasabot ang kadtong iyang gipamatian nga programa kini Yes. maoy nagpatay kang Kristo. Yes. Salamat kayo sa nindot pangutana nga imong gipadangat dinhi sa ato nga programa. So munay huna-huna sa uban mga higala nga kami nga Seventh-day Adventist maoy nagpatay kang Kristo. Angay natong hibaluan nga dunay duha ka klase nga Sabbath keeper ni atong panahona. Duha ka klase. Ang usa ka klase nga mga Sabbath keeper kadtong mga Sabbath keeper nga wa motuo kang Kristo nga Dios. O wa motuo nga si Kristo mao tong Mesiyas. Nga sa daghan kaayong higayon kung imong tan-awon ang New Testament, ang record sa four Gospels nga libro higala, daghan kayong hitabo nga si Kristo gibitik-bitik ni adtong mga parasiyog eskriba, atong mga dagkog katungdanan nga mga Hudiyo. Mga Sabbath keepers beto sila. Pero di sila kadawat nga si Kristo mauto ang Mesiyas, mauto ang
manluluwas, Diyos nga manluluwas nga mianis kalibutan. Kaya di sila kadawat tungod sa pride ba, di silang kasing-kasing. Kay ang ilang pagtuo nga ang Mesiyas nga muanhi, hari nga muanhi, ilang pagtuo nga adto mataw sa mga harianong pamilya. Nga diin man natao si Kristo sa sikat bang pamilya? Dili. Sa pamilya nga ubos kaayo kang Mary o kang Joseph. O niya, di sila kadawat kay ilang pagtuo nga ang Mesiyas nga muanis kalibutan adto pod mataw sa mga sikat nga mga angkanan. Nga diin man siya natao dito sa pasungan sa mga baka. So di sila kadawat nga mauto ang Kristo, mauto ang Mesiyas kailang pagtuo nga ang Kristo nga mutungha sa kalibutan, mauto sa kalibutan, mauto yung mahimong hari nga mubuntog sa mga silingan nga mga nasod sa kalibutan. Ilang pagtuo to higala. Mo hinungdan nga sa dinis Ginusos kadtong mga tawhana mo'y naghatag og tunok sa iyang mga dalan ni Ginusos. Gisunod-sunod siya, dagang higayon nga gibitik-bitik siya pangutana, apan si Ginusos wa gino nabitik sa ilang mga pangutana. O niya sama sa Juan 5:18, bitik man gyapon to nila nga pangutana katong mahitungod sa igpapahulay nga gibutang-butangan nila nga si Kristo naglapas sa igpapahulay kay nag-ayo siyag masakiton adlong igpapahulay. Gipasabot ni Ginusos sa Mateo 12 nga uyon sa balaod. Lawful gani, it is lawful or permitted by law. Wa gyud siya nakabayulit sa balaod. Wa siya nakasupak sa balaod. Ang balaod sig papahulay na pero uyon sa balaod sig papahulay ang pagluwas og kinabuhi sa tao. Muna'y prinsipyo ang gitudlo ni Ginusos. Pero alang ni adtong nangasuko niya, nakigkontra kaniya nga di makadawat nga si Kristo mao ang Dios og manluluwas, para nila sala na ang pag-ayog masakiton adlong igpapahulay. Ang pagluwas og kinabuhi sala na mo'y hinungdan nga naghimo silang gitawag og tradisyon, gipun-an nila, gipanghimug-atan pa gyud nila, butangan nila bugat nga tulumanon ang mahitungod sa igpapahulay nga ilang gisuwat kanang gitawag og misna, balaod nga ilang gipuno sa igpapahulay nga bawal ang pag-ayog masakiton og daghan pa nilang gibawal higala diha sa ilang basahon nga misna. Kining mga tawhana mao ni kanunay nangita og higayon nga ang atong Ginoo ilang ipapatay, ilang ipabato. Daghang kayo sa unang panahon nga ilang gipangitaag bikil ang atong Ginoo. Hangtod nga ang isa pod ka klaseng mga Hudiyo, mga sumusunod ni Ginusos, Sabbath keeper pod sa mas mga apostoles, mga Sabbath keeper man pod to, kadtong mga nakabig paingon sa kamatuoran, mga Sabbath keeper pod to. O niya nagpadayon gyapon sa pagbantay sa adlawng igpapahulay, pero nagtuo sila kang Kristo nga Dios. So manang giingon nato dinhi, duha ka klase ang Sabbath keeper ni adtong panahona. Ang Sabbath keeper nga nagtuo kang Kristo nga Dios og manluluwas Mesiyas, mao tong mga tawhana ang wala nagtugyan sa pagpapatay sa atong Ginoo. Mutoy gitawag og mahimo natong gitawag og kauban to namo. Nganuman ang among pagtuo nagtuo man sadmi nga si Kristo mao ang Dios og manluluwas nato, mao ang Mesiyas. Parehas ni adtong pagtuo ni adtong mga Hudiyo nga sumusunod ni Kristo kay mao beti unang mga Kristiyanos. O niya hangtod nga ang maing balita giwali ngadto sa mga hintil nganha sa nganin nato nga mga dili Hudiyo higala. O niya hangtod nga anam gyud og kalala ang pagdumot ni ining mga tawhana. O niya miabot ang panahon nga diha sa mga sakop ni Ginusos na ay gigamit si Satanas nga usa nga mao si Judas Iscariote. Gibaligya ang atong Ginoo
O gibaligya ang atong Ginoo. O niya kay ipapatay ang atong Ginoo. Katusudas mo to nagbaligya, mo to gitawag og usa ka traidor diha ra sa sakop, diha ra sa hanay sa mga tinun-an. Tungod sa iyang pagkahangol og kwarta. Treasurer man to siya. Niya siyang kahangol og kwarta, iyang gibaligya atong Ginoo. So nining punto ha, kung atong subayon ang history, ang atong Ginoo Pelimero dito kang Anas, high priest o niya retired high priest na siya, gipasakaan siyang sumbong dito nga sedition o blasphemy. Kining sedition, rebellion na, blasphemy, pagpasipala ngadto sa high priest. O niya hangtod gipasa siya ngadto sa ngadto kang Anas, Anas mo to primo din kang Caiphas nga high priest nga nag-appoint atong 800 AD, gi-appoint ni Valerius Gratus Mahigala. O niya maura gihapon na akusasyon kini sila mga high priest ba ni mga labong pari ni sa mga Hudiyo. O niya ang muni mga akusasyon gipasaka ni atong mga Hudiyo ngadto nining mga high priest. O niya kay illegal man to ang ilang pag-aristo kang Kristo. Nga naman, ang balaod sa mga Hudiyo nagdili sa pag-aristo panahon sa kagabhion. Forbidden na sa Hebrew law, sa Hebrewanon sa Juan 18:24. O niya, naiupat ka rason nga ang preliminary trials illegal ang gihimo. Nga naman, kaya ang balaod nagdili sa bista nga himuon sa pagkagabi. Gabi man to, pelimirong gibista nila. O niya, ikaduha, ang balaod nagdili sa usalang ka maghukom nga mulingkod aron sa paghatag o paghukom. Dito naman to sa kuan kanang high priest. O niya, ikatulo, ang pagsagpa sa naong sa usak akusado wala na itugot sa balaod sa mga Hudiyo. Sumala sa Hebrewanon sa Juan 18:22. O niya ikaapat, nga nung illegal to, ang private preliminary hearing was illegal. Sumala sa mabasa nato sa versikulo kapitulo 16 o versikulo 15 mga higala. Illegal private preliminary hearing. Di man sa korte, gihiring-hearing dito naman sa high priest. Moto nga, ang kaso gipasaka ngadto paingon sa kang Pilato. O niya, si Pilato mga higala, Roman governor ni, di ni Hudiyo. Romanho ni siya, nga gobernador. Pero, ang gipasakang charges ngadto kang Kristo, kang Pilato, sedition, rebellion, treason, mabudhion sa nasod. O niya, kay si Kristo nag-angkon kuno siyang pagkahari. O niya, ikalima, ay ikaapat, refusal to pay taxes. Si Kristo ko nagtudlo sa dili pagbayad og buhis. Mga sayop nga mga charges dili na husto. Kay si Kristo ganis Mateo 22 nagtudlo pa siya nga ihatag kang Cesar ang butang Panginoong Cesar ug ngadto sa Dios ang butang iya sa Dios. Pero mga butang-butang ba ilang gipasakaan og dili insakto nga akusasyon. O niya, ang jurisdiction ni Pilato, Judea, Caesarea, Samaria ug Idumea. Karon kay ang finding ni Pilato, ingon siya, wa gyud ko nakita nga sa. Wa nakita ko nga sa suko mga Hudiyo ana. Hangtod gidana po siya ngadto kang Herodes. O niya, si Herodes ang iyang jurisdiction Perea o Galilee. O niya, ang dinhi ato makita nga si Kristo bisag unsang pangutana ni Herodes, wa gyud siya motingog, remain silent siya. Nga naman, kay iyang nakita si Kristo na hibaw na way jurisdiction si Herodes sa iyang kaso tungod kay wa siya labot gawas sa Galilea. Kay ditong tunta hitabo sa Hudiya higala. So wag siya motingog. O niya, karon gibalik siya ngadto kang Herodes. Pagbalik kadto kang Herodes mga higala, nakita ni Herodes nga wa gyud sa si Ginusos. So iya gyud pronounce wa gyud sa nakitang sala. So mahitabo ang mga tao nag people's power kadtong mga kaaway ni Kristo ilansang
siya sa papatay yun. Ingos Pilato nga, bisag supak ni balaod, manghunaw ko. Kamoy magbuot. Pero, kamoy magbuot ni ini, unsay inyong himuon, pero wa ko'y labot sa dugo aning tawhana. So, mutong nahitabo, mga higala nga, si Ginusos, sa lakod nga pagkasulti, gilansan yun siya sa cross. O niya, kinsa man to, unsa man to nga, kinsa may nagpahamtang ni adto nga silot, ang Roma higala. Tungod kay ang Roman government, maulamang ang naay gitawag og death penalty for capital crimes na gitawag og crucifixion. Gilansan sa cross. Pero ang tinuod nga mga Hudiyo, ang kadtong mga Hudiyo nga nangasuko kang Kristo, mautoy nagpasakag sumbong nga mga bakak nga mga charges. O niya ang nagpakanaog og silot, mao si Pilato, ang Roma mga higala. O niya ang kadtong sumusunod di Ginusos, wa to'y labot mga higala. Pero ang tinod pagkasulti, katumanan na tos panagna, kay si Kristo magpakamatay alang sa ato masala. Kitang tanan kung sa madahon nato, may kalabutan ta sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo nagpakamatay alang nimog nako, alang sa ato masala mga kaigalaan. So may kalabutan tang tanan, atong himuon, atong dawaton si Kristo, nga atong manlos, tuhuan nato siya. Kay sa Juan 3:16, gipadala siya sa amahan sa kalibutan, o niya, ingon niya kay gihumas sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong, aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya, dili malaglag, kundili makabaton siyang kinabuhi nga walay katapusan. So hinaot pa nga ato nasabtan, sa dili pahingpit tapuson, ang ato nga tulumanon mga higala, niya ang atong theme song. Mga higala, magampo kita, dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni ang tananiga paminaw, dadas kahayag sa kamaturan, magapangalaga diha kanimo aron daghan amandam sa adlaw sim pagbalik. Dagang salamat sa imong paghatag pagtubag sa among mga pagampo pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manuluan. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kahanginan, Pastor Joel Terana, Brother Libby Clavis, ug ninyong ubos nga higalag igsuon, Brother June dito, magaingon sa inyo maayong gabi. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comport you with a lie.